Mayong adlaw kaniyong tanan na nagpaminaw karon ning atong tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. ni Obra, ug Attorney Len Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lander, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Usali ko kamahuyang. Punto medikal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Dugay naman guli na ako akong gibati god sa gamay pa ko. Aron iyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma. Hoy, maayo noon kay nauli na ni ang akong anak nga pirmi lang busy sa trabaho. Sorry na good ma. Lagi ma, busy di pirmi sa trabaho. Luya magkang tanahon, apo. Nang luspad ka, Mas parang man ko sa una lugod sa bata pa ko. Pero, mas luspad yun ka karon. Mura ni na yun ako lang mag-lipstick da para matabunan ang akong kaluspad. Bitaw, Lander, mas maayo pag mag-lipstick ka. Anak yun ni mother. Sige mother, lo, matug sa ko kaya medyo kapoy yun ko da. Sige nak, para makatigom kag kusog. Lagi ma, mura ga, kakuyapon ko sa kakapoy. Oh, Usa? Uy, lakaw na, uy. Pahuway na dito. Ma, hoy, may kanimata na ka dong. Doon na kay bisita sa gawas. Kauban ko nun imos trabaho sa una. sige ma, akong tubang. Hi, girl! Ikaw mo na girl, Uy, nang luspad lagi ka. Ay da, stress trabaho girl, Uy, nga naman. Diba dako magsweldo ang imong work karon? Unta gani na kay money para nga makalaag-laag ka somewhere. Sa umasan na ako sa paglaglaag. Nga, nagapos man ko sa akong trabaho, dagan kong obligasyon. Ay, naku, di mo Landro, oy. Ayaw palabi yung trabaho, oy, Landro. Kay, 30 pa yung taon ka, oy. Wala, imagine, 30 pa yung imong edad. Imbis ka maglaag-laag ka, mag-relax-relax. Nagpa-stress naman hinoon taon ka, oy. Grabe sila mong kadagbundak sa akong pangano, Landro, yun. Lander, Ay, Landiel. Pero, unta lagi, Pero, wala ka may baway yun. Ganido ko mo trabaho, kaya dagan ko gastuhan sa bay. Napay-maintenance ni Lolo. Ay. Magkunsa naman niya, kung dili ko mo trabaho, kinsa may mo gasto. Oy! Pasol ba sa imong kahimtang bayot, oy? Sige lang bayot. Kung doon na magani ko'y time, ichati ka. Maglaag ta, magtagay ta. Bantay bitaw ka bayot, ka, ha? Sige, okay, sige. Go ko, anak. Lahong, Lander, nang luspad naman kag maayo karon, oy. Ay, ako makabutag lipstick karon ma, Dili, manggod. Nisamot na siya karon ba? Mas nang luspad kag maayo karon nak. Na, panamin ko dito. Unya tanaway mong naw, para ikaw na gid ang makaklaro, anak. Kay nagkagrabe na gid ang imong pagpangluspad. Unsa ma? Daghan na gyud ang nakabantay sa akong kaluspad. Labi na nga dili ko hilig og lipstick. Pero gibaliwala na ako kay lagi daghang og trabahon. Pero nagkadugay, nagkaluyan ako. As in, dili na masabtan nga akong kaluya nga maabot sa time na makuyapan ako. Maong nag-leave ko sa trabaho para makapahuway ko. Unya, maadto na ko ma, motrabaho na ko balik. Human naman akong leave. Nano niya, okay na day ka? Okay na kamay ma. Although, kuwang pa akong leave but I need to work man good. Lander. Sige lang good ma. Kaya kung unsa man gani, manawag ra ko nimo. Ay, sige na ka. O pag-amping bayain taon. Oo ma, salamat. Sige, adto na ko. Welcome back, girl! Kumusta
medyo okay na, girl. Thanks to God. May noon, oy. Kinabala ka, biya kinmini mo, ay. Kay bao na biya ka, nga ikaw ang pinakamaayo din his company. Saba, girl. Uy. Mafatod mo sa kuana. Lucky girl. Oy, girl, wait. Mm. Unsa Yes. na? Ha? Doon na lagi kay mga lagong-lagom sa imuhang panik. Ha? Unsa man na? Halagi ko lata kasi mong boyfriend. Boyfriend ba? Uy. Kuan magud ni. Nasangit lang ko sa jeep ba. Pagdayon akong naog, maong nilagom. Ha? Unya ingon anak kalagom nga, nasangit ra ka? Eh. Bitaw, girl. Uy. Musulti lang ko ni mo ba? Ingon ini di ko usahay ay. Manglagom na kong kalit. Dili ka nini ako ipakita lang mama ug lolo kay basin mukuyawan sila maayo. Uy, girl, pa-check up na, uy. Kay tanaw na ko, no, nagkagabi na ginay mong gibati, ay. Ay, kabala ka. O bananta ka. Sige, girl. Ubos ang imong hemoglobin, manang luspat kay kitanaon o makuyapan. O, unsam din ang imong trabaho? Nganong permi magkakmo sa tuog. Kaya ang usa sa rason kung nganong mangluspat ang usa ka tawo, tuod kay wala siya'y klarong tuog or kuwang sa tuog. Actually, Dok, 4 to 5 hours agad akong tugdok. Kuwang daw imong pahuway. Importante mang yun ang tuog. Doon ko yung resita mo, ha? O palitag yun para makatawang-tabang din sa imong lawas para ma-repair. Iron supplement siya. Kay may iron deficiency anemia man ka. O angay lang po nga doon ay folic acid ang imong iron supplement. Okay? Unsa, Dok? Sukat pa sa una sa bata pa ko, mas paro na jud ko. Apang karon, nagagrabe naman nga, pero min akong kuwang sa pahuway tungod sa akong trabaho. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Luspad ko permi. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko kay low ang akong hemoglobin. Tungod pa ba ni sa akong pagkabata nga, lusparaw na ko daan mao nga, nadaanan na ako hangtod sa akong pagkadako. Ikaduhang pangutana. Nag-take na kong iron supplements. Anong nga magyapon maayo akong anemia? Katulong pangutana. Kung masangit o mapangka sab ko, dali na kay kong mulagom. Tungod pa pagyapon sa akong anemia? Ikaupat o katapusan. Dakoon ko kapagkatao. Pero unsa man ang angay na akong buhaton gawa sa need ko matukog saktong nga oras? Doon na ba ko'y proper diet nga sundon? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Lander. Mayo nga daw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kaya usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran de kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o debas mong batan sa 3rd floor OCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema ato ni Ilin Batahan ang mutambag ni Ana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ganahan ko ni Ana. Many talk like philosophers, yet they live like fools. Kini ba kong kinabuhi kanya-kanya manggutag linya. So ako nang balikon sa makausapa. Kung maghisgot tag mga infrastructure project, dili ko makiglalis ng mga engineer. Di ba ko engineer? Maghisgot tag kung saon nga asinso ta ning negosyo. Di ko pasalig mo explicar niyo ana kay di man ko businessman. Wala ay mga business gamay pero sige ka bankrupt. Umitaw dili ko businessman. But when we talk about psychological problem, kana murag ako ng linya. Kay medical doctor man ko psychiatrist. Kung makaglalis ka na ko about psychological issues, murag mingon ko nga you are encroaching our domain. Mo na mong expertise, no? Pila ka tuig may nag-eskwela ni ana, no? So imo kong lalison about personality issues, nya obra maestro ko. So murag confident ko ni ana nga makiglalis or makigdebate. Na ako kay istorya. So na kay gipabati-bati ana do, ko na ako gipabati-bati ana.
Kaya na ito'y mayong tao nga, entitled bitaw nga, believe sa sarili. Ngayon ko, di mangani ka, kuan, paramedical nga kuan, iglalis na nung kanako about personality issues. Ragi tingali. Gumulit ko, mismatch. Alright, so nga ito magtatampo ka rin kanawa, si Lander, 30 years old. Kuman yung butang yung address, no? Punto medical ang problema ni Landers, no? Tumaas na nabati ng sa drama. Alright, so going back to our center, si Lander, no? Punto medical ang problema ni Lander, no? Paning kamutan ng Lander, no? Unang pangutana ni luspad ko pirme. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko. Unsa ni? Kulang kuno siya og hemoglobin, lusparon gyud kuno siya. Yes, ang kining iron manggod necessary ni siya sa pagproduce or pagbuo aning atong gitawag nga red blood cells, no? O kung kulang tag mga vitamins, not only iron but also mga B-complex, mga folate. So importante kayo, no? Kung kulang kag mga B-complex, dali ka kapuyon, B1, 6 and 12. Kung kuan ka nang moody ka, unya murag way ka gana-gana, ha? Kung asa man mga vitamin E, vitamin A, daghan kayo, not only iron, ha? Oh. So, atong klarohon na, kining blood pressure, dili ni siya may basihan kung ikaw anemic ba o dili ba. Ang basihan kung anemic ang usa ka tawo o dili ba is the hemoglobin count. No? So, akong minumduman, murag something like mga 12 to 14 or mga around that, ang mga figure ingon ana, mataas-taas gamay ang lalaki kaysa babae. No? A low hemoglobin count, meaning anemic ka niya na, no? So, kay uban mo yung hala, ubos na kong blood pressure, anemic ko. So, lahi ang blood pressure, lahi ang hemoglobin count. Nga mao'y basihan kung usa ka tao anemic ba o dili ba. Of course, maluspad ka kung kulang ka og hemoglobin, kay ang imong dugo, dili kayo ingnon tag healthy, no? So, sa may mga sources niya ani, makuha man nato sa mga pagkaon, mga iron-rich food, no? Ang palaya ko, no? Naghan ko nag-iron, malunggay, mga green leafy vegetables, na siya, no? Mga vitamin A, not only iron, but also vitamin A, vitamin E, avocado, sa itlog, sa saging, no? So, kung kulang ka niya ni, you feel like mag-cramps ka, o niya, mag-cramp, kusog mong mga muscles, dali ka masakit, ang imong immune system, dali kay atakihon sa mga kagaw. Kung kaya tamlay kayo ka, sickly looking, among gabi, luspad, so mao na yung imong problema. So, you eat mga green leafy vegetables, ha? Para nga madugang-dugangan ang imong hemoglobin. Sunod nga pangutana, nag-take na ko og iron supplement. Nganong wala man gihapon maayo ang akong anemia. Well, it will take time. No, don't you think na kung magkaon kag or mainom kag mga iron supplement inagaugma ma-replenish na ang kulang sa imong iron, no? It will take time. Kunya ayaw pagsaligan ng mga supplementary, commercial supplementary nga mga vitamins. Kandi sa diet guna nimo kaning Lander, no? Naaro man ka, awa man ka tagadiin ni siya, ay wa man ibutang imong address, no? Kaon ka green leafy vegetables. Ang palaya mo recommend ko ana, no? Kay na siya, healthy na siya. Oh. Dili lang iron ang kinahanglan nimo kundi ang tanan nga mga vitamins para nindot lang imong vision, like vitamin A nga napo kuha dato sa eggplants, sa carrots, sa potato, no? Kaning mga avocado, nanay daghang vitamins, ha? Itlog, oh. Ang ayaw pagsaligan ng mga neurobion, mga inerbunsi, or mga unsa pa man mga ang among ihatag sa una maghinumdum ko sa mga buntis nga mga babae is mga iron preparation, no? Pero sulfate mo nakaraga among ihatag, perinsol, sa pato ako among mga iron preparation nga ihatag sa mga buntis, ha? Kay ang mga buntis nga babae
Of course, babae man mabuntis, kanang makinanglan sa extra amount of iron, no? Mga lalaki makinanglan sad para nga healthy ta sa atong panglihok-lihok. Sunod nga concern, dili ra kaayo ko mulagom tungod paghapon ni sa akong dali ko mulagom tungod paghapon ni sa akong anemia. Yes, luspad lagi. Luspad ka morbag ang imong kan walay dugo. Dili kayo ingnon ta dili kayo mora ka og kanang kinahanglan ka lipstickan para upuwa ang imong ngabel, no? So expected na siya nga makuan ka, maluspad ka tanawon tungod lagi kay kulang ka sa mga kanang ang imong skin murag kanang luspad nga mo ka yellowish, no? Nya dali ka magka-ulcer sa imong side sa baba, murag moody, dali ka masuko. Ha? Gamay rang diferensya. So makuha nimong mga bitamina nga akong ipanghinganlan sa kining mga isda, dairy products, mga nuts, naa na siya, no? Makatabang ni siya, makaluwer sa imong stress, o makaluwer ng mga posibilidad nga dali ka, masakit, o medical problem, tungkol ng imong immune system is very low, no? Dili makasukol sa mga kagaw nga muduol, no? Mabibitaw na yung nga, hala, pareha lagi may na-expose atong nagi-ubo-ubo, nga no, ako rin may nataklan, kato siya, maybe because ang imong immune system is lower than the imong migo. Ikaw dali ra ka natakdan kay kay daghang dipensya sa imong lawas. Sunod nga pangutana, dakoon ko nga pagkatao, pero unsa man ang angay na kong buhaton gawas sa need ko matulog og sakto nga oras. Doon na ba ko'y proper diet nga sundon? Palihog, tabangi o tambagi ko. Of course, bata pa man kay ka Lander, 30 years old, no? Inomdom ko, edad ko ano yung mga kuana. So, grabe pa kay ko lihugan, ha? Kay mga kuan man ko, mahilig man ko ball games, so volleyball, muduwag basketball ka, pero di ko kayo maayog basketball. Arang-arang ko sa volleyball o tennis. Arang-arang lang, di po kayo yung pang championship, ha? So, you exercise, and then, you flex your muscles, kinalan sington ka because we have an endogenous opiates at tong lawas nga ma-activated na siya if we do exercise. Then you ate green leafy vegetables, and then ate kanang imong pag-take og supplementary iron pwede ra nimo pero wa nagi ko mo sa kuhaon nimo sa diet onya avoid scratching sa imong mga inonta panit diha nga dili kondisyon kay ma-scratch ka, masamad ka, posible nga magka-problema ta dali ka maka-experience og infection kay balikon ako lower ang imong mga depensa sa lawas. So expect nga luspad ang imong panit, nya imong muscles way kusog tungod kay kulang ka sa mga vitamins. Magpainit sad ka, Lander. Magpainit ka na vitamin D ang init sa adlaw, no? Maka-enhance ni sa imong immune system ang sunlight. Makuha niya na to, of course, sunlight. Makuha na to pagpainit tayo. Alam po ng unton-totok kay kasi ma-heat stroke ka. You eat fish, then milk, you drink milk, and then green leafy vegetables, kinanglan pag mga mahalon kayong mga food supplement makuha mo nato na sa pagkaon. Nabalikon ako sa mga kausap pa, you do exercise para nga kondisyon ka, kadili kadali matakdan og sakit, no? Seafoods pwede sad, no? Mga isda, no? Makatabang po na siya. Alright, nakasabot ka sa explicar ni mo, Landers. So, hinaot nga dili mo pulaan sa pagpadalas niyo mga sulat-suliran rin ka na mo o maning kamot agad mi nga makatubag sa inyong mga pangutana. Dili man may expert tanan pero maning kamot agad mi nga mahatagan og solusyon o suggest of what to do about the problem. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakaraman. Daghang salamat o maayo.
So sa kaawit. Kung hindi ngayon ang para sa'yo, huwag maiinip dahil ganyan ay sa mundo mawawalan ng Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga supintik paminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Legion. Sa dili man ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maghintay ka lang. laban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng leon. Pagsubok ng liwanag ay di magtatagamin. Mamamasdan ng mundo ay hindi. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasingan ka Linjon. Sakit ay! Ging na diya sa'yo pa uli. Kinakantag ang trabaho ni Sabay. Okay, man may gibuyan sa mga teacher po. Ay, magtubag ka pag... Ito kayo! Unsa? Ikulatan na siya ka sa mga maama. Bali dyan. O bay Mark? Luuyas ni mo bayoy. Ako pa ni mo mulayas ka din sa inyo. Kung mulayas ka bay, asa mo sa kupaingon? Di mo sa kumakit ang trabaho kay bata pa mo ko. Nya, kwanta lang ka nga sakihan lang kakulata si mong ama-ama. Sige na bay, makaya ra lagi ni. Hoy, Legion. Bago na diha kay buntag na. Unsa na dayang oras ma? Ay buntag na. Alas 4 na kadlawon bangon na. Aron mag-andam kag ipakaon sa baboy. Unya pagkahuman labi itong mga bulingon sa imong mga manghod ha. Halihok na! Mura ka biyag minatay diha oy. Ma, bangon ako. Kaapoy. Pero ako lang din ang agwantahon. Kay di na ba ko paskilahon ni Papa kung hindi mahuman ang akong trabaho. Ay, Jean. Ibangon lang ka. Tapangan lang ka na ko sa imong trabaho, kuya, uy. Kasi kulataw na sab ka ni Papa kung dili mahuman ang imong trabaho. Salamat, Jean. Pagdali, day Jean, kay basing malita sa klase. Okay, ah? Ay! Hey, John! Pinalot? Pa? Sa'yo mong pauli, ha? O kinahalan nga alas 4 sa hapon, naano ni Sabay. O, pa? Kaya ikaw yung manghon ni pauli ni mo. Kakita ka ng 2x2 kung isandig sa kusina. Muna kung ibunal ni mo kung mulapat ka sa oras kung giingon ni mo. Sabot? Kinahanglan nga alas 4, niyan ka Sabay. Sabot ka? Oo, pa. Dejin, ito na. Mamauli nagtakay. 3:50 na ba ya? Hala, kuya. Dili pa ko may mo pauli kay nag-meeting among teacher. Nga na pa ko ni-announce si teacher. Ang panangid lang si mga classmate ka nga. Muna ka kuli. Sige, kuya. Gahil kang usultiyan, ha?
Ingnan tiya alas 4 niyan ka sabay. Kura sana, ha? Alas 4:05 na. Nagbaktas pa mangkod mi pa. 5 minutos ra bitaw ang lapas. Mga tarungan ka pa. Sakit kayo! Hello, sa magkadihali, John. Pinagsige magkagligid. Ma, Basta ba di ka mag-anda mong pagkaon sa baboy? gilantan ko, ma. Ha? Gilantan ka? Isa ginantan? Ay, sili, John, gilantan. Tuon pa ginantan eh. Inahinuol nga tinapula na. Ay, John. Liyaw ka ha. Kailangan na kita buo rin sabay. Mauli ka rin ko nga naglubo ka pa niya. Yatak ka naman ka. Budi nga ni-absent ka. Kay gilantan day ka. O bay, Mark? Ay, napag-absent ba ya? Kay graduation na biya na to sunod adlaw. Dali aras panahon ba isa? Wala hibaw nga. Senior high na ta. Lagi bay, mura lagwa. Oh, asa mo ka mag-college bay? Ang buti ni bay. Di na tingali ko makaswilag college. Ha? Uy, nga naman. Wa may magaston ako. John, ni Amada ka din he. Dali mag-stock na na. Ibrihante ka. Okay ra ko, May. Busog ba ko? Pag sure ba? O lagi, busog ba ko? Ani na lang. Pagpalit na lang ko og makaon anya apilanti ka, Ha? Ay, murag lahi na nida. Unsa ka bay? Ako pa ni mo bay, no? Imo na po ngayon, Bas, mi. Kay klaro kay nga naibog na nimo. Ha? Hoy, ganyan ka sigig tutok na ko ay nakaisulti? Naunta mi, pero nadlo ko, basig masuko ka na ko. Dili lagi ko masuko ni mo. Sige na, sulti na. Basta ha, O lagi. di ka masuko kung ingnonti ka nga I love you. Tinuod? Love ko ni mo? O may chance ka kunin mo. Kung ingon ti kang naa. Tinuod? Love sa kunin mo? O di, John. Love sa ka na ako. Salamat, May. Ingnan tabitaw kang naibog na smini mo. Congrats, bay. Salamat, Bay. Ma, mga yung tagog kwarta ni mo, ma, kay nakoy paliton nga projects. Hawa ko'y kwarta, oy. Ay, John. Ikaw ba? Dako naman ka no? Ay, pag minarbaho ka no? Para magkatabang ka na mo. Oh. Si Kim nagpabuhi eh. Undan yung pag-eskwela eh. Pagkitag trabaho. Para magkatabang ka na mo. Pa, Mawag maghapon. Di maghapon ka mahuman na yung pag-eskwela. Ba kayo? Wa, mami ikagasto ni mo. Musi mundang gud. mo na, Bay. Mundang na ko sa pagswila, Bay. Mangita lang ko trabaho. Maura magyapon. Skwila ko, di ba ko hataga nilag mama o papa o kwarta. Nga asam ka mangitag trabaho. Dinhira ko sa ato, Bay. Bahala og kargador, musuod ko.
Salamat taon. Kaya nakasuot ko trabaho ko din sa tindahan. Pahala nagkargador. Ang importante nga, may trabaho ko. Hey, John. Hey! Tinuod kita nga niundang na eskwela? O may. O nagtrabaho na ako din Isip, kargador o bugas. Siya nga, uy. Maniundang ka. Kung ko'y mahimo, may. Kinahanglan nga mangitam kong trabaho. Aron, nako'y ikahatag sa mga ginikanan. Salamat intang kay. Gihatagan kong tips akong gideliveran og bugas. Kakwarta dyan ko. Dili. Si May og Mark nang nagkuyog. Og sweet kay sila. Unsay buti pasabot niyang nakita. May relasyon na ka silang doon. Salamat kay na timingan ti ka, May. Oh, ganihara ka nagpaabot ako din sa sa eskwelahan? Oh. May tuyo ka na ako? Nibuong lang ko ba? Kay, ganong wala ka magpakita na ko sa kong gitrabahoan ng tindahan. Busy magod ko, John. Busy? Or, di nakaganahan ako tungkol ni Mark? Lechon. Nakita tamong duha ni Mark nga nagkuyog og sweet kay mo. May relasyon na ba mo? John. Sorry ha. Kay makigbuhag na day ko ninyo. Nganong imong nagibuhat ako, May? Nganong imong kong gipasakitan? Ngawa man ito kung magbinuang sa atong relasyon. Sorry kayo, John. Just hindi na magkuyog-kuyog ni Mark. Na-develop na ko niya. Maong, kalimti na lang ko. May. Ayaw pagkilaki-laki ako Mura man inuun ka og dili lalaki. Isakit na lang ako sa buhat sa kong uyab, Lumilin. Nagigbuwag siya na ako. Ang gipuli ang suod pagod na akong amigo. Ana raman ko na kinabuhi, Gwen. Ay nag-uul-kuul diha. Niabitaw ko. Ayaw og kuul-kuul diha. Niabitaw ko. Huwag mo ko sa kung nauna ang giingon ni Romalin ako da. Unsa ka kung ako siyang panguyaban? Ha? Manguyap ka na ako? Kana ko nung way masuko. Kinsa may masuko, Ngawa man ko'y uyab. Nga sa ato pa, may chance tayo kunin mo. Dugay na tayo nagkauban din Og nakaila na kay kunin mo, Lechon. Buotan o kugihan ka. Ang parehas di mo nga akong gipangita. Salamat, Romelin. I love you. I love you too, Lechon. Ang panahon na para sa'yo maiinip dahil ganyan ay sa mundo wawalan ng pag-asa. Nalipay ko nga niabot si Romelin sa kong kinabuhi. Karon, ninyo na mi og may usa ka anak. Nagtinabangay ming duha nga mataga na muog maayong kaugmaon ang among anak. Nga dili maparehas nako nga nagdako nga puno sa kalisod og kuwang sa pagpangka sa ginikanan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga hikalan kaagi ni Legion nga taga Pantukan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga naguluhan, maghintay kalaman. Kailangan mo itibay ng loob, pagsubok maliwanag ay di magdadaling mamamasdan. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla de Ganas.
Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong didapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ining tanungan handumanan sa usa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ng pag-asa, din ang ligaya.